Magadla pag-usap maghandos. Lena sa maghugna sa atong tulumanon. Mga balak ni Byron ni Bay Librado. O karon di maglangay. Laing balak ang akong ihalat. Kini mo balak ha? Alangi sa mga tao nga sobra ang ilang pagpanggag pagmahal sila kinigugma. Pansubo. Sakit ka palandungon. Nga luyo silang pagpanggag pagmahal silang hinigugma. Sakit lamang ang gibalos. Mauna nga kinimaong balak, nangutana, pinangga, nga ano bang imo kong gisakit? Karon! Dili ta maglangay! Anya kini akong balak nga naguluhan, pinangga, nga ano bang imo kong gisakit? Pinangga, nga ano bang imo kong gisakit? Day sa akong pag-inusara kalit lamang nibalik sa akong panumduman. Ang kanhi kalipay nga atong gisaluan, kanhi atong gisubay ang dalan paingon sa kalangitan, ug didto atong gitugkad ang kalipay nga hilabihan. Sa taas nga panahon sa atong panag-uban, ikaw gyud akong giampingan. Bisan sa imong pagkatulog, ikaw akong gihabulan aron makita mo ang gugma kong hilabihan. Apanaun sa bang pagkahitabua, ikaw kalit lamang kanako nawala, ug sa akong pananaw ikaw wala na magpakita. May hinungdan nga kining mga mata kalit lamang nga siging galuha. Pinangga nga nubang imo kong gisakit, kasing-kasing ko daw gitampok mo sa punyal nga mahait, ug saway igong katarungan ni biya kakanako sa kalit, tungod kay sa mga mahalong butang ba ako walay ikapalit? Apan bisan pa man sa imong gibuhat, ako padayon kanimo gihapong naghulat, ug sa kanunay padayong nagpaabot, nga unta ikaw sa akong kiliran muabot. Pinangga kung hain ka man karon nahimutang, hinaut unta kina akong balak imong babatian, tungod kay kini nagtuktok sa imong dughan, nga unta ako imong balikan. Okay maghandos, mao kadto ang akong balak nga naguluhan. Pinangga, nga nubang imo kong gisakit? Mga pangutana, so sa kabinuhat nga tinuray nga nagpangga o nagmahal sa iyang hinigugma, apan luyos sa mga dakong pagpanggag pagmahal, kasakit lamang ang gibalos. Huwag batasan. Okay maghandos, ako mong gidapit sa kanunay sa pagtanaw sa mga YouTube channel ang Star Radio Tiasan page. Kinalang inualagad sa kanginan Handos 98 by Runibay. Moingon daghang salamat sa inyong pagpaminaw o beng adlaw pag-usab ka natong tanan. Bye-bye!